Kung karon madungog nimo ang iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Lucas, Kapitulo 18. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimong ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Diyos, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, nga ang kobrador sa buhis ug dili ang pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kayang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. Ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas.